Sa panaghugpong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan, namugna kining sugilanon. Mahulang buhay nato karon. Ang minatay o kahadlok sa kantauhan nga nakasaksi niining daw dili katuho ang panghitabo ug makalilisa na tanan-awon sa kalangitan. Nagituo mo na ang timainhan nga nakaduol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Ang RMN drama, mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing gamhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa padayon nga rescue and retrieval operations, mas nakadaghan ang hikaplagang patay. Human may kusog-kusog ang pinakakusog na bagyo o human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog na lino nga sukat-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Tudling 16 ngadto sa 18. Ipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon diha sa tuo nilang kamot o agtang. Way makapamalit o makapamaligya gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod nga mahal sa Diyos ang iyang katawan, Father Nestor, nga nung mitugot man siya nga mao kini ang may tabo ug atong nagatan. Tungod sa nagkagrabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug suwa pag-ila sa Diyos nga labing gamhanan, apan dili na kini katingadan, kay gipadayag na kiningdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ang ayan bang kadlukan ang umaabot. Unsa kaligon ang mong pagtuo o pagsalig sa labing gamhanan o buhi na Diyos. Dili magkinimatay di mahilo ka pa sa naisulat ng daan o umaabot pang magkalilisang na mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag! Gimugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Pino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Tao hibawi, nga bisan unsa pang ato estado sa kinabuhi ning kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong nining tanan, kay nakita man kini sa Dios nga labing gamhanan. Ug karon, ani ang laing sumpay na atong sugilanon sa kahanginan, ang kitpadayag. Hello, good morning. O kung sino ka good morning, Engineer Rami Palkas. Oh. Unsa? Gio. General Marudo, sir. Ikaw ba kini? Yes, Engineer Rami Vargas, sir.
Kauntawana ka ha. Pagkalitan ko nimo. Ayan ka ba ron? Di ka ba sa Cebu? Sulti ko kay magigsinumbag dahil ko nimo tawhana ka. Yes. Nago karon sa Cebu. Og ikaw ra gyud ang akong tuyo sa pag-anhi dinhi. Aron nga makigsilok magay nimong animala ka. Pero sa lang kumahimong animala tawhana ka? Ano sa lang? Dili ba ikaw mo'y mangtas? Basta, magkita ta. Karon dayon. Magkita ta. Sorry, General Gio Marudo, sir. Wag may panahon nimo. Gawas nga daghan kog trabaho nun karong adlaw sa opisina. May mahinungdanon kong meeting nga tambungan. Alang sa kong pagpresenta og project proposal sa company nga akong gitrabahoan. Shit. Mas mainungdanon pa ba din nimo ang company? Kay mo gitrabahoan? Kay nako animala ka? Ikaw yung tawana ka. Bitaw, General Gio Marudo, sir. I'm serious. Busy ko karong adlaw kay nagka-schedule na kining tanan a week before. But after the meeting, kung gusto ka nga mag-data, bahala og asa ko nimong mutila dada. Yabag! Gibayutan ka na ako animala ka? Pastila nimo, Gio. I mean, General Gio Marudo, sir. Huwag ka gina gihapon mausab da. Ingon ka lang gihapon, anak. Bitaw. Engineer Rami Vargas, sir. Mahibubag Gio na lang ang imong itawag ako? Ha? Mura ka giglaing tao kay kasulting tawhan na kada. Pero, General... Why, pero. Basta Gio ang akong gusto nga imong isang pinako. And in addition, mahibubag i-cancel nimo ka ng imong meeting o unsa nang giingon nimo nga presentation? Kay 60th year anniversary of morning din sa atong dapit. Kay kasumaran rong adlaw sa pag-atake sa mga terorista sa tulo ka business capital building sa kinapusurang bahin sa syudad. Nga, aftermath, nahimo kining ground zero. Ug Line 1, please. Okay, thanks. Kinigin tawhana. Igid magpabalibad. Kung saan ka na ko pagpasabot ni si Sir Belmonte. Yatagan sa kong problema ni Gio na. Hello. Hello, Sir Belmonte. Sorry yung kayo sa pagdisturbo na ko ni Moron, sir, ha? Ang ako nga may problema magugo, sir, about sa akong Sir? Nasayod ka nga mo ituyo sa kong pagtawag nga muhangyo ko? Nga dili ko makatambong sa meeting sa office? O isa ko magkapresent sa kong project proposal for the company? How come nga nasayod ka ini, sir? Ha, sir? Okay, sir. Thank you very much, Sir Belmonte. Salamat sa mong pagsabot, sir. Bye. Wa siya musulti na ako nga may nanawag ba niya with regards sa akong untang ihangyo niya nga i-cancel ang meeting. Ba't siya na mismo ang may-cancel ini? Magkapaibong. Kinsay nakiksulti o may-influensya niya bahin ini? Si Gio? Si Mami Larry. Hello, ma'am. Mag-abot ang mga 1 hour after sa ito panagsulti sa kinapusurang bahin sa syudad. Dito sa ground zero. You mean, ma'am, niya kakaroon sa Cebu? 60th anniversary of morning karong adlaw. Kumag-atake sa mga terorista nga itong dapit. Diin libuan ka mga inosente kinabuhi ang nakalas nitong way ko kaluoy nga pag-atake. Gawa sa presidente ug mga opisyal sa kagamhanan. Usakos pinasidunggang dinapit sa bawang paghandong. Gitahasan sa pag-deliver sa akong speech kalabot ini. Pagkita ta dito, Rami. Ha? Son? Di na dito katingadan nga sa kadugay na nga pagstay ni Mami Hilary dito sa Kaluhan, isip senadora. Maabot karon sa dinis sa Cebu.
Dili lang kay gitahasan siya sa pag-deliver og speech nga haom sa kalihukan karong adlaw. Taga dinhi sab siya mismo sa Cebu. Ug mao kini ang iyang hiyutang natawan. Siya ni. Pahibawon ko na lang siya. Nagikan siya ni Sir Belmonte ang among meeting karon. Untang hapon. Ug nagpaingon ko sa airport aron na muapas na lang nila nga musugat nila ni JR ug Jessa from Manila. Unattended ang phone ni Sheila. Paspasan ko nga kung pagpadagan pingo sa airport. Kung di lang ko makasugat ang traffic, baka abot patingali ko sa arrival nila ni JR ug Jessa. Dali raman tuod na miabot din sa airport pero maorig hapon. Nalangay hapon ko og sul din sa terminal kay may igo sa distansya ang ilang parking space din. Sa unahan pa ang arrival area, magkali ko. Kay basin sa schedule sa arrival sa plane nga sakyan nila ni JR. 1,300 hours and 15 pa. But almost 1,400 hours na. Kung labing siguro, itugot na to nga may delay ang flight. Plus, pagpaingon pa sa plane from runaway to terminal. Possibly, mutik pa og mga 15 minutes, more or less. So, ingon na rin mga oras. Niya na gid sila. Nagkalanding na gid ang aeroplano nga ilang gisakyan ni JR ug Jessa. Ay, tawagan ko balik sa Sheila. Ug si Nang Lusing nga unang misugat nila. Ngalig di ka ba iwas na hinoon mi o makabiya na sila din sa airport. Hey. Naanabila sila. Kapit ko maabot sa arrival area. Oh no. Di ka po makontak ang number sila. Saom na ko ini pagkasayop kung napaba sila diha sa may arrival area. O nakabiya na baka kundi ko sila makontak. Sa masunan, may arrival. Murag nagkaguli ang mga tao. Ano sa daghan ng mga security personnel. Murag nagkontrol sa mga tao. Ganun ka. Ikulpaan mo yung kuda. Magdali ko. Paliw! Mag-clear lang. Clear! Kita mo na mo si Carter. Sabi niyo, sabi istorya. Klaro, istorya. Pero mamito kayo ng palang isang daling mami. Imong dati o imong mami, Yan, ha? narurasa sila. Bitaw. Isang tele-flight. Naunsam ni mga tao din is may arrival area. May nagila kung may nasuko. Kung may mabalakon nga mga panagway. Ganun gani. Sila kasi sila og nang lusing. Hayan mo sila. Ito nga itong paabot na. Ganun hangto ni Morasa. Wapa may mabok. Kada, sa mga kining ilang di panulti. Dilimay mo, murag lain na kini. Mangutan ako sa mga security personnel sa may arrival area. O nibisan kinsa nga makatubag ako. Excuse me, may mabag mangutana, sir? Miss, ma'am, may pangutana unta ko. Paliw. Yawagan ka na, magkalma lang ha. Di ba kung palagpapagakon, magtupuray na. Murag doon nag-dilimay ang hinitabo. Murag tingog ko to ni Sheila. Nagsangpit ako. Ay, siya napita. Tuwarasas ng lusig. Sheila! Han! Pabuta ko! Buwan ako! Han! Ng lusig. Unsa ka nahitabo ah? Nganong nagkaguliyang ug nagkagubot ang mga tao na nagpaabot sa mga pasahero. Nganong lakip mo naghilak? Sultihi ko ninyo nganon eh. Sultihi si Dong Rami na sila. Han, tubag ako.
Kanihara kung nga misuway og kontak nimo, ba't unattended ka? Nahintili ng iyang phone sa bahay doon na iyang gi-charge. Unsa man kini hitabo dinhi? Unsa ibot pasabot ini? Nganong samok og saba man kay mga tao? Ay, until now. Wa pa may ang plane nga gisakyan nila na JR og Joyce from Manila. Nga mga almost 2 hours lang milabay prior to the departure. Ug until now, wala nga kini kontak ka 15 minutes pa. Human kini makabaya sa Manila International Airport. Unsa? God! Huwag ikabalak ang there's possibility kang i-hijack or na-crash kini. Oh. No! Mga kasama at tangi ang lain pa mga sumpay ni pinalahi ug labing bag-ong sugilanon sa kaanginan. Ang Dipadayan. Sinulat ni Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Music and Effects, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording Engineer, Lloyd Gabiana. Hangtod sa sunod ngay gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.